Ay, apos mga motor. Eh, asa naman mga motor dere? Oy, gani haramang ko dere. Oy. Oh, ay. Ano na ako dere? Bisig na ara dere. Ay, salamat na agi motor. Kini makasakay na gyud ko ani. Ara, ara. Ara. Aka. Hindi makasakay, sir. Ay, ah, Makatod lang ko sa kong sir ba? Lisod naman na kay naman na siya dala oh. Eh, okay, okay ra man kanimo gunita lang nimo. Oh, Wala ra gunita may lang tay ako. kargadira. Wala kay karga dira. Wala pod, wala may carrier nga kung motor only tao ray makargaan. Pero dako man akong hatag ani oh. Sayang pod, dako gyud akong hatag. Mabuak man ang igaid na. Kay Ako lang plastic gunitan. man. Okay ni, gunitan lang gani nimo. Ay dito ka miss. Di lang ka sa Nya tangke. ako maglisod man ko. Di lang ka sa tangke. Dili ka maglisod. Para di ka maglisod sa tangke ka. Dili ka. Bago ka ni sakay. Okay man kani imong motor sir. Kusgan eh, kusgan. Ay, Ala? bisa pag Asa ni siya? As kay go always on the go. Ah. Wala siya. Ay nasig balibad kay wa man kay pliti. Ay saya saya din nimo oy, man kay pliti di ay. Samok-samok ra ko. Pagbaklay na lang. Wa man kay pliti. Ikaw may pagbaklay. Sige na. Sige. Wala Ano, sir? sa tangke, Sakay na ko? Sige na, sige na. Sure na ka mo sakay na ko? Unsa? Ayaw sa gibar, ayaw sa. Sige na. Ay. Dala sa akong Okay na cellphone diha. be. Happy kay ka. Hindi na ba? Kakaila. Okay na diha. Okay na. Ay, ay, okay. Oy! Hinay. Hinay na, hinay na. Hinay na, sir, ha? Ay, apod sa motor. Ay, ba't na mabugat yan akong gidala? Asa naman mga motor dre? Oh, nantang na yung magpadulong dre. Tibog ata po na niya. Ay, ano ako pwede padalaan? Ay, may motor na paingon. Kini. Hey! Para, para! Unsa na ba po ka? Para, para. Sa buka ay ni pasayro ikot pati nang kapuyag si. Para ko. Masakay ko, masakay ko Sakay ba? po ka? Wala lay. Ano man lagi labanan? Ha? Ay, nagdala ko Ay, ba? dili na na pwede. Puro sa kanang isa nagdalag labanan, napay Eh. labanan. Amo kailan ni tawanan eh, kinsa ni tawanan. Dili na. Happy ka na. Pati na. Eh, Dili, wala na. Larga na, larga na. Tama na ni ba? Ay na sig pasayro ani. Ako nimo, magbaklay na lang ka. kayo mo mo. Nara nagsunod nga motor. Ni parang ko para Dito ka sa nagsunod nga motor. Abot na lang. Oh, Nara nagsunod. Musakay ko, eh, bahala ka di. Paabot na lang si kantorno ba? Wala, basta mo alak mo, sakay ko di na ko muna ako dire basta makasakay. Nawag ko be. Now, sige. Unsa? Libre ra man pug ka. Perting. Daga na kayo? Nya lisod kay dala sa naog ro ninyong dalan diri oh. Wa pa kay kailog diha, ikaw ra man isa diha. Ako lang sabak pe. Dara pa. Ako be kay sig kuan diri. Okay na diha. Okay na kayo. Ay, wala. Sige na, larga bola na. Ano magsige man mog tingkagol? Unsa man na? I love you. I love you. Thank God. Sige. Ops, ops, ops. Para, para, para. Para. Unong ba, unong? Ah! Wala na ko. Diri, diri ra man mo balay. Mo man mo balay oh. Ay dira ra Oh, di ninaw balay. ko nung kay diri ra mong balay. Ay, naugi sa ako. Ay, sa akin lang nga mo. Bakante sa ako, ha? Nga. Bakante sa ako. Naigi sa, naigi sa. Naugi sa, ha? Ano, Naugi wala, lang, naugi lang, naugi lang. Naugi lang, okay. Nyaw na hinon mo nga wala ni tao diha. Dire lang po kukutob, day. Dire lang kukutob. Ha? Dire lang Ngay, kukutob. masakay ko. Patod ko niya dito. Naraman ang sapa niya, oh. And dire ra ka? Oh. Pat atod ko dito sa unahan, boss. Wala, dire ra pug kukutob. Nyaw na hinon sige boss niya. Dire ra pug kukutob. Salamat, ha? Uy! Salamat! Nalang ko. Libre. Ay, unya na lang, ang panglaba. Panglaba sa ko daan, pretty. Ante ka balik nimo. Turno sa. Atod ko naman, boss. Kay pasahero man ko. Di dire ra kukutob. Dire. Dire. Dire ra man gud siya kutob. Ang uno lang kitong duha ka bok, dire na magkakutoy. Katong lang pasahero dito ka bulubuhaton doon. Asa pa ingon pasahero nimo. Sa Ano mo hunong man ka? Di bitaw ka pasakyon mo sakay ka. Ano mo hunong man ka kana pa magkay pasahero nagpili na sa imuha. Di ka to dragay ti ka dire sa paon ang Ano bayaran. gipasakay-sakay man na nimo? Sa pa man babae, nagsabing babae, boss. Igor man na nimo nang gipahunong diri di ay. Di ba sakay ko na siya may namugos kanina. Nya na ko man nagplite sa imuha. Yatod ko ba? Pagdali ba? Yatod ko ba? Kaya nagdali ko. Nakatod ra ko ani ba oh. Sa may tawahan na nga. Tugatugag pasahero ba di ka ba lumuhato sa kuan? Ah, padulong pasahero po niya. Raog ba raog. Ay, bakit? Nagdali Lagi ko. ko muato di ka kasabot. Nagdali ko. Pagdali po diya. Alam di ay mo adto ko. Nalis mi diha. Di lagi ko muato dire ra ko kay diha ra ko Nasa lagi katong ko ba? babae. Namo ko sa kubos ba? Kaya atod ko. Sakay, sakay. Balik ko sa kumagi. Balik kasi. Ka, ano mo? Di ba? Di ba? Boss. Oh, ana ana lang na, ana lang na. Street ba, street. Kulang-kulang kang tawhana ka. Yat yat ko ba? Oh. Ano ba? Ano ba? Kira ba? Oh. Oh. Puyo ba? Yatod ko ba? Magdali ba? Nagdali ko. Kapok ang guro ka. Tira mo. Magdali ba? Yatod ko ba? Yatod ko. So, what's up, mga katang, no? Okay, so pasensya kayo, mag-shout out na pod mi. Shout out kang John Jeric Fernandez, kay Freddy Rabas. Shout out din kay Mark Kadampog. Og shout out kang YouTube, no? Kay Freddy Rabas, shout out kay Jupiter Velasquez, shout out. Og shout out kay Notoman Life. Og kay Fory Cross, shout out. And kay Vicente Vida, shout out. Kay Steven Garcia og sa iyang mga anak og sa iyang pinalanggang asawa, shout out. Then kay James Kabungkal from Manolo Portits Bukidnon, shout out. Regards sa nila papa ni Madia. Then kay Mimi Gumakay, shout out, ma'am. Happy watching always. And kay Ana Iskansina, shout out. Shout out kay Karina Cano. Shout out kay Daniela Faye Canyada. Shout out kay Boy Tisoy TV. Shout out kay Dan, kay Ella Yang ng Davao City. Shout out. Shout out kang Jezabel Aguilar. Shout out kang Eduardo Alga, kay Pobreng Barbero TV, shout out kay Trede Abad Bitachi, shout out. Then shout out kay Eman Garcia. Shout out kay Agnes Pades. Shout out kay Kisi TV, Kisi Gumakay, shout out. Then kay Dodong Batdib, shout out. Og shout out kay Liski TV, shout out kay Donalyn Helio from Leyte, shout out kay Celso Benitez, shout out. Then kay Mary Cabantingan, shout out. Kay Karina Cano, shout out. Then kay Ray Almugera, shout out. Shout out kay Babaeng Joker ko sa Musayaw, then kay Jamie Flores. Shout out kay RRG Vlog. Shout out then kay John Kiampo Mati de la Serna, shout out from General Santos City, kay RMB Vlog, shout out pod. Shout out kay Pili City, Sway Baguio, shout out. Then kay Mayora Ping, shout out. Og shout out dahil kay Sherilyn Pansakala, shout out na pang Cosmos, shout out mo. Oh, shout out kay Dai Michelle Kabungkal, shout out from Manolo Fortes Bukidnon. Og sa wala pa kapalo sa akong Facebook page, ay mo kalimot pag-follow og pag-subscribe sa YouTube channel para updated mo sa mga video. Og kana lang, guys, daghang kayong salamat. Salamat.